Makabandog mo tagtalon. Nagrig ka tibiyagan ay ati man nalon. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumangay matatrabaho ti mastre kam katawan nalpas mo a kurso. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kaw. Makaamo ka. Gampanag kunak, isumat lang ti trabaho ti agtalon kan agkonstruksyon. Unang ang dakil magbasitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalataken ka ang arod. Nasaya at no dakil ti sweldo ako nam. Sa matuna dakil, ngam dadakil magbasitin ngam ti sweldo ka makitangdan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling ken mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan pare. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka mo lang. Una paray. Nasayat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong pare. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka maikat. Adamang bambantay kat kadatayaw. Kasta iya. Uwan pare. Para kanya. Ayusan dahi ito at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti dahi ito at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napadnag construction mari sa leng. Dakil ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wena, bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Mayat ayo tayo pa iti saksake. Wena, hinggat may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga roda. Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, asaan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Nagpudo maggahan diti konstruksyon. Nyamot ti kastoy. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikit kung nagkiw-kiwar ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa balance bright. Diya mo mabalin nga ito gaho uraya pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Wikata kaun. Matayak no kasto iti trabaho. Uraya wawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay mat? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol ta si kung agkiw-kiwar iti siminto. Urawa na. Lepas sila makalawas ko jay. Apay ngay ni Dario ka maanusan na mat? Talaga kedi asadot ka Isu atas sana itikas dia trabaho. Siya ngay. Sang ko abaga itikas dia trabaho. Ay na, nakapilpili ka. Kawang nga rod nalpas mo nga adal. Oray Adami siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka. Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldong. Di kan sumrek intun Lunes. Inanusa lang in lepas ti makalawas. Tap numalak ti swildok paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano ka nga agbiag ngayon no kasta nga agpili-pili kamit iti trabaho. Ano pa'y masiguro master ka trabaho paray. Oray niya. Basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makaamu ka nga rod pare. Di ka mo't mabalin apilitan uno igawid. No di mon kaya tiyag trabaho. Nanang, kwartayo mampay. Adda ko magatangag.
Dayta ngamin ka. Dakal mati sweldom. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne oray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oh, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Agi nanak pa iti sumagmamanungal daw. Permi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay agpat nagapanaginanam. Inta ka makitang dan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagi kon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga agi nanakpay ka di. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga aginanaak pay. Angam, masikura na kun ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita ngam masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarut ti babae Mare. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. I wouldn't kan awan mangayat kan kuha na babae no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae ita. Pilyan damot ti lalaki ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika si balasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat kan saan anaimot. Ay na, baka papanog matiag malmalam ng agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kagi nanakay nananang. Tano makainanakay ke mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay, mabisin ka, uray agmalmalam, nakaida ka. Apay kita saan ngay. Andam buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, ang trabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mirsay? Kasla, kailiw ko ang makita. Apay kumamat na kailiw mau. Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan na ibaga kang kuha na rin na? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka mat. Para makita na lang. Amo nga damo pa naggusto na kanyak. Pag ko na amat. Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kitaan na. Ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na no kas jakit kita na ka. Ay nauri po utan niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi ta damot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro dahi ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae dahi ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga rin mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang dahi ta ti may bagay kun ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay baga anak pudot? Ay, wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin kun ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini nga Mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdigo sa alaan. Ay, di ka laagbaen. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na, kaya na. Dantong nga rin trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam?
Ay, Mirsay. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalinti agaram. Ay, kwa. Pasensya ka na. Ang agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Api, hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustok ka. Iso adiret saan kan. Agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Ay. Ay na. Apay nga ibalibag mo tiri daw. Apay akas na tijar mo asimbang paet. Piling beauty babae. Hindi nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di mersay tidakda ka matam. Ta sino kumapay nga eh. Di nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y nuan niya ti rason ti di na pangayatan kan ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay yan itong bingat. Sika lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Anya, matikas to yung trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababad tayo makiti danaw. Saan lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Adda aja manusan ti kas to yung trabaho. Iso mo lagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Tapat a kaldero nginusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nito malam. Ibaga ka na ospital tinak. Awa bantay di ospital. Tap may tagdamot ta sweldo ko na. Naglalaingan dangay mo. No libre ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga itagda. Anya? Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Agmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan kumatapardasan ti aginaw? Maurno nga na, Mike. Hindi karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sa bali pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kain to makasapulak. Sobya man nga araman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit diken ka. Nanam mo. Samit na? Ay, kuwar tayo man kinay. Di ka madanagan. Tayin to na da permanente at trabaho. Da kayon to matikak. Ay na, saan naman hun ananusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Hadaman ni Jabalayan ang agit-id. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga roda. Kasanun tulaang no awana kaon. Ay kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit tinakam na idibinastad ni Mercy. Kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nutikin na sadot na ti saan anangayatan ni Mercy kenkwana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka na. Anya? Nakabiro ka kaon iti nalaka at trabaho na nang. Anya manan ngay at trabaho. Sitar iti nalawa bilyanan. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong mat. Kung saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga ruden tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan,
Talaga asadot na lang ang tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manin. At da itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod amo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adamo makabulan nan nga agtrab-trabahaw. Ay kat maanusan na nga tan-a. Maragsakan nga rod maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida kapay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanusa mong ti trabaho. Nga, imikat ka manan. How? Kalokwan da dya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula war-wara endan. Ah, Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man iornosain. Oh, makauma. Bambanugan da kada taon. ay awam mon Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akin nasadot nanday jay, nana. Ay, jak man amo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan mat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Ah, anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan latan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay mutkit di nana. Ay na, ibigsanan ti tudo. Sapay agguruod ken agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo pay. Ay, dito ya kung sirok tiya ka siya naglinaw. Tay sumat tiya silid dito ayang kaw. Dito'y kami nga rudan kalapaw ti anak ko. Ta isumat ti asidog dito'y ayan mi. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaan nga aglinong, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y lang dita. Iswa dito ya kaw. Ha! Ay! Marinita! Apa yan nabasbasa kayo na nasa line? Sinarukuso yung matatudaw. Ay, sinarukusok ko na. Taumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo, iji pagmulmulaan mi. Anya? Apa yan ni nanang kulat tinakimat? Na, ay, tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anyang amin tinapasama nga ita apay anak ima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Ken agkimkimat itinakapigpigsa. Ket itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasya tinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita ka iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Hindi aman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Diyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutem, no kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Ken lamayan tayo pay. Kasi may ninanang ka. Basul ka. Ibinaybaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho pinagtalinayan ko latan dito balay. Saan kumapayan natay ni nanang ka? Nanang ka. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang ti inam. Kat ita taawanin ni nanang mo, agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamang tulong kan ka. Isong aggagat
Kakuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Baro! Papanan nyo nga agasawa, anak kaw? Mapan kami kanu ijay bagyo, tatang. Nay, apay, da kayo laang. Saan da kami nga ikuyaw, kininanang mo aya? Ha? George, we will come also with you, We want also to go in the plaza. Okay, come on, Tatang. Let's go. Bakit, ang sukat kan, tay ikuyog data da George kinli sa ija plaza. The same. Napanan di asawa mo ngay, Lisa. Napanag si RBE, tatang. Itay tayo pa'y apumanag na. Apay, di tayo pa'y mapanmangan aya. Saan kanupay ang mabisin ni George, tatang? Nyamot tayo, pabisina kong. Kunamkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pa'y siguro ti abasto ti bito ka na. Rumanere ka, Delio. Apay nga minasimurot ka, no rumaniklamo ka mo. Nagbati ka lakuman Ibagam ngamin Alisa. Ibagam anabisina ni nanang mau. Ni, apay asyak man ti rason mo nga Umuna ka nga minan nga gawad. Mangantayo pa'y mata. Kunang mag-shopping ti gagara tayo dito plaza. Nga magmagnamo ilagayap. Adumag ngamin taksay. Nga maapay aditay aglugan. Kasta nga minti kay kayat ni George ngar aramiden, tatang. Ti magmag na. Kasla nga rod saan ang mabamban, no? Ay, makapanog mo di pumanag na. Makapabisin pa'y. Ibagam iyasawam tayntay pa'y mangan. Maulaw ako itibusin kaw. Remor kay samot kadali sa di kalman kabagis. Napanan nyo nga Napan kami man iya bagyaw. Impasyar na kami man di pori na ramanugang me. Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga Nag-shopping kami. Hindi kwan, nang restaurant kami. Hindi kwan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Anya nga'y matirik na ti adda manugang na a foreigner kabagis. Ay, mayat akabagis. Kamayatan iti amin amayat. Diyak nga ron namnamaan ang makamanugang akiti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na nakaasawa pa'y lang. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang makaasawa ni Lisa iti kasday. Kunak naon mangayat iti ka anakabong. Tanabakitan lang arod abalasang. Nagkutong ka nagngisit pa'y. Ay na, di mo tagibasitan ti lang nga jay anak mo. Takakas jay a klase ti type dagiti foreigner. Pang foreigner ti pintas na kabagis. Nga raw. Di ibagbaga tayo ana alas. Napintas mo gayam ka nagiti foreigner. Anya mo dagiti ngayon bagbagam ka ni kabagis mondilyaw. Ti ko namjak nangag, tinagsarsaritaan nyo itay. Nag-shopping ngay bagbagam mo't. Ulbud ka mo't alaklakayan. Hey na. No agdamag kin kaintang. Huwag ko namlatan. Alangan nga inak ibagbaga nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adi tayo nag-shopping. Kamanano kumano ibagam tagpay so iji kabsat mo. Kababain. Foreigner di manugang ta. Nangataw ti panagkita na kinwana. Big time ti kasday. So ano agdamag? Huwag ko namlatan. Tatang, nanang, anya ngay, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kit mayat Tapno ag citizen kamutan ije pagilyanda anak ko. Agan-anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, you pauit as a money. Ilay bagbagamot. Di ka lagpain dilyo. Ikit manugang tamay. Awan mo sabsabali ka natan. Pagbain ang pailaan kay. What did you say, Tatang? I said... I do not mind what he said. You go kit di na, so that you will not be late in the airport. Alang nga rod, patuluyan min nanang, tatang,
Come on, honey. Let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. Babayaw, may hansang malugang. Agad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan anak ta dito balay. Un nga ron sa nabalay. Taba pan agakop iti dolyar dyan anak tayo dyan abroad. Maday ta ka manon. Tilay bagbagam. Amom nga rod ayan, ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre foreigner nga ron dyan ti kwarta na. Kano masayangan to pa iti pagplay ti tayaw iso nagnagna tayaw. Kan budget mil amin akin kinan tayaw. Nainot siguro met Aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lam mo Ay, nabitla nagamam mo ngam nagasawa dan. May mayatin tikas dyan, bakit? Tamang numaagaw pa ilati sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod Tagbalin to naragsak dyan anak tay ti puder day dyan lalakay. Sapay kumatay patag na itagnanayon da anak ta. Lisa, honey, stay here at home, and I'll go to work. What I am supposed to do here, ngay? I am so boring, honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya. What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Pati makan, limitado. Kitaam ni, kimutong akong. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello Lisa, kumusta kan nga dita abroad? Kumusta kayo iti asawam? Ay, nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi ditoy. May sa abalay tay ka aruba mi ditoy. Awan pa'y pakibiyangan na iti ka aruba na. Sa baligayam ti style da ditoy. Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya. Dito'y awan pakibiyangan ti kaaruba kan ka. Saan da ka apan pansinan? Anya, apay di ka pala na irwam ay anak ko. Diyak kaya ti kas ti ang klase ti panagbiag nanan. Pero may aboring ko dito'y. Di nakmet ngamin kaya't apagtrabaho ni George. Amangan kanuno armandak no rumarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, permi nanang. Iso asa ko lang maigaman ti cellphone ko no kas di amapanan ag trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan matkit di? Ngum sa bali ti style na nanang. Tengedin nakmat una yun. Ay, sa anak anawaya dito'y nanang. Agatan niya nga ro ti planom ngay. Kasla kaya't kunti agawid di ta Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan nakatasawam. Agpakpakaasi ang Ay, alah, makamuka nga rod Ang magpanunot ka na imbag di kag dardarasudos. Pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti planom. Tapnawan tumpwar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yu ukay-ukay. Adumot gayam timpurtid ariloy jawagwagan. Nay, napintas mo't. Uwe na, naggaboy jabur daytaw. Nalakalaang ti pananggatang ko iti daytaw. Dadadadahil na. Saan nga agandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo na pa'y nga rod no dadahil daytaw no saan. Diyak ibagbaga Nay, itala ang makita ka nakarilo ka, kabagis.
Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Aya, naiimbag man. Naidumdumat style na arilo Si kabang matad na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod ata nakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Kat, kumusta matan ni Lisa nga anak mo ijay abroad kabagis delyo? Ay kat mayat tibiyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no ti balay ti asawa na ijay. Dudwada nga agnanaad. Ay masapul nga rod nga agsikukan Tapno adda kadwada ijay dakkala balay da. Wen kumagaraw. Tapno maddan kami matan iti foreigner nga po ka. Makaanak pa nga ni Lisa kay bumakmutay. Ay wan bareng napigsakat ti dara dagiti foreigner no mailaw kada tayo a Pilipino. Nagmayat nga rod ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagays. Isong nga adulaki dito mapapal ka na kami. Ay katadala ta siguro kabagis. Bakit? Apay, awan pa'y pauit dyan anak ta manipod abroad. Pauit na nga. Kwarta nalipatan na tansamot tan dyan anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapasaray igaman nila kay na ti silpon na. Di mo't lag pauit iti kwartatan. Kat dolyaris mo't ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tanay, awang matrabaho dya anak tayo dya abroad. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbin alaki asawa iti foreigner ngay. No di da ikan iti kwarta. Diyak ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka no nga ron ijayan. Tadala ka no iji balay da. Kitmayat kit di ano kastata saan nga agbannog. Di na pa'y kayat. Sitting pretty. Kinkasla prinsesa jesidong tasawa na. Diyak lang mo tanay kunanamutan na imon di asawa na. Ay na, kagangay lang data imon-imon. Love na nga ron di anak ta. Iso natural lang agimon. Awagak tuman di anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko. Kumusta kan nga dito abroad? Ma'am, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan da kanyak ngay. Agbababawi aktupay anak ki asawa kin ni George. Nay, anya ko mati pagbabawyam. Kat adda ka lang arudin dito abroad. Nagboring. Kasla imayak lang nagkatulong dito nga awan sweldo na. Ha? Gaputadyak kaya ti maboring. Tila aramida kon dito'y balay. Nga makabanog mo. Nagdakil ti balay ni George Adalusa. Isunsamot nga inasawa na. Tapno adag bali nakatulong na. Anya? Kat ano sa mun basta ikan nakalakit di kwartam? Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. Tadi na kayat makaruwarak dito'y balay. Kasla akbalod dito yun. Tadyak makarurwar. Anya? Apay ngay. Kimutungak pa yun. Gapo iti stress. Ma-stressak dito tatang. Ay na, ano sa mun may ruwam kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaydayawan mi unay day ta adadakil mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito Ay saan apay nga agawid ka. Agawid ka kahit agsubli ka man ay iti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wanda kita taon ngay. Sapay kanayon ka nga ipanakil ka na kwada di tao. Ibagbaga ka na pintas ti biag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adi na kaya tapagtrabahoon. Ngam di nakmatikan iti kwarta tatang. Kan naimon, iso adi nakpalubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan.
Saan ka naragsak dito eh? Ay saan? Anyat kum dito yung agawid ka. Katawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam, bumaba man ti panagkita ti tattao kada tayon. Kakaisuna ang imatubas ti panagkita da iti pamilya tayo. Tada na ikamang aporiner kada tayo. Agawid ka kidain. Asikaswam kit dita asawam dita. Hello anak ko, naimbag man tayo mawag ka. Kumusta kan? Nanang, nagapa kami kini George. Isopin mo nawa. Ayan mo nga rudit hangay. Magmagnaak dito'y kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diya ka mo nanang. Kumpurmi ditan Basta pumanawak pa'y laijay balay. Tamangan numakabil nakti asawa. Agawid ak tumot lang. Nga magpagnapagnakpay lang. Ay na, awan tanay. Awan sa bali papanam. Isong agawid ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburing ak lang arudan. Umanimon pa'y lang matay dyan, George. Nagsabat ti pungtot may nanang. Ay na, di ka unay nga rod umadayo Ang mga numayaw-awan ka dita. Kaya't kung agawid dita Pilipinas, nanang. Kasi ka ano palubusan na katasawa manak ko. Di nagpalubusan day jay Ang kaya't ko taglibas. Anya? Asino ta kasarsaritan bakit? Ni Lisa Kaya't nakanutagawi dun. Kasaritam. Hello Lisa, apay manen aya. Tatang, agawid akon. Diyak kayat dito yan. Ma-stress at dito Maburing Saan ka naragsak ititan na ti asawa? Kabkabilan na kaya. Saan matkit di? Ngam nagsakit ti panagsasauna no agapa kami. Ikit talaga kasta sensitive kan sa nga minunay anak kaw. No agungat ta asawam, aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Si Luso, nakaimimot. Kaya't ko tagtrabaho, tapno adda kumamot kwarta. Ngam di namat kayat. Naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba kalatan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairuam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw-awid. Adda ka nga rod ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak kaw. Madanaga na katalagan lakay. Saan mo nga umawawag dyan nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Agbali na sensitive. Arsagid launa siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Ay, Sayang lang. Ta saan-san ang makaanak ni Lisa. Adda kumamot puli ti foreigner nga po ko ta. ay awanen. Saanan nga ganak dayjay. Nay, adda umawag. Ni mo George, amanugang talakay. Ela, sung bata matagusan bakit? Amangan no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan ta tiawag dyan anak ta. Tasabtan tantoy dya airport. Mga anak ko, nakaluli magkamanan. Nagadayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka manganan Sige lang, nanang. Mangan kayong tanabsugak pa'y. Kaya't ko ti matulog. Nagida ka mamanan anak ko. Mangan kayon, tamaturog ka. Maturog ti kayat ko nga aramidan. No kunada nga ulimak. Keep silent. Stop crying.
Kanyat ibagbagamon ngay anak ko. Bakit? Apay nga akas tumutun anak ta. Agkakalat mo ti ibagbaga ka na aramidan nan. Rinabi mo tan asumanaong agmay-may sa. Ay, panagkunak. Gapo siguro dahi tayo tinakaro nga stress na idi ija abroad. Na stress la unay. Kas tanga-tangag paisaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin. Imbes na nagawid pa'y laidi, ngam linapdam. Ha? Anya nga ita, kimarula ka nga rodan di sitwasyon na. Di kagpabasol bakit? Tawan mo ti akin pagayatan iti napasamakin ko na. Kanayo na mga min nga ibagay di nga gawid, ngam linaplapdam. Anya nga ita, iswabasol mo da itaw. Kahit, anya nga rutaramidan ta. Ipaagas ta ate anak ta, tapnagimbag, kasimot. Alang nga raon, intay paagas to anak ta. Bakit? Nagapwa man nun, edi rabi ay lang daw. Rapayan, narabian ka, simbang pay. Ay na, aday ta kayo manen. Ang sermon kayo manen nanang. Makaringring kayo manen. Hey na! Ako. Nagtaor ka, nakaw. Ha? Sikal at lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apelyidaw ni tatang mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak mawatan. Kat kasto nga rod mati kinataok, nanang. Bay-bay andak lakad eh. Hey! Sayang! Tikinataer mau! Sigurado nagtataer kan nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak mau. Now! Mga sawa ka! Didak pilitan ng mga asawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dajay. Arbam kiday! What? Ha? Saan man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambalan, Jana. Kun pangtadamanan dito sang hambag nga star apple nga imay mo. Kuan, tatang. Ilakok. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam iyailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon dinubyam iyailay. Labs na labs ko ni Sophie, tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo sulang tiyan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakabsa mo. Sigala saanan. Mag-asawa ka kitang. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sapay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jacket ang aramidam. Makiasawa kang kunak. Ni Iday. Barupay lang aging gaita. Nagharim king ka Iday saan? Agpaaram ka king kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, tatang. Da. Pagka naanukmut ngay dayjay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan ako. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo si kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Ni Leticia agam di na kanu kayat. Ha? Dagitila ko maanak tanti agasawan na maray. Ha? Hey, si Kamot. Hey, nakarkarunan. Adi na kayak si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginusto da nga tamay. Hehe, kasla imposible mapasamak da ita pare. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw awid dito yan no ipilo mo ta ka mo dyan ah. Ha?
Oh, abayaya kasta kayo, tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tiriknag, tatang. Wen, tadyak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang. Ulitin. Di ka lagaw awid dito yan. Nung natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man ang bagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ni Nanang nga talaga. Kahit yo, ta itrim ko ta kinay nyo. Urasanan. Ah, Ha? Ay, ada nagsada nga tricycle iti bataw. Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, day na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di, ada kumamot apukok kan kaitalan daw. Agam sa bali mo nga mintararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Dahil nakmatan sabtang dagiti dong-dong wakunay nga po ka. Ading saling. Arak man. 5 abote. Lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Harak man! Inamabuti! Ala, uri si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay di liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga roda na ni Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Ano kasta, Lando? Agpada ta iti problema. Un, dyan na. Tagkas kinin tatang mo, ha? Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Ti kaya na mga sawak ano. Tapno, maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayat na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang awan rik na ka makiasawa iti lalaki, Bards. Nakarkano pa'y kanya, palakid din a girl lalo ti asawaan. Diyak man, Uray siya. Pahingamin na didak mawatan. Wala siya garon. Anak dakman. Namapay ang kastoy ayam. Amom, Lando. Naku, tigas. Nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan. Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo ti, kas kanya? Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Uy, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agyo tangarudan, Agpay suma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ha? Siya tirumbang nga mo namang ibaga iti I love you.
Aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada ngamin nang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ala, napananda ngayon nagitidwa. At dadala itay dito sa angot istor ko. Nga mawanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Napananda nga yan. Diyak mo na si puta na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot ita nakainumdan. Anya? Ay, napan man siguro iti ayan dagiti barkada na. Sige, nako, mapanak nga rudan, wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Aldawan. Ha? Lando, apa yan nagkaidata? Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan di mo malagip ti amin. Nabartik tangag paiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan maysa, siyak ti rumbang agdanag saan asika. Lalaki ka anya. Girl lalo akmat. Ha? Kat, kasano? Paisunta ka din. Ti nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Hawin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak. Tapno, ada ka numot apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan ha. Loko. Da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na. No ibagak ada kami ti dumanon. Ay, wala niya. O sige. Dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka itipada mababae. Lalaki iti pakiasawaham sa na babae. Katuan mo tatang. Lalaki ya talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha! Kamudyanan na! Nakapanurot kamalangan! Asino ti pakiasawam? Asino ti lubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday ta na ibagaman ako. Ay na, sapay la kuma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudnungot at talaga nanang. Makiasawa ako. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Hangam, sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jana? Sino ti asawam? Ha? Sino ko mati asawam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wan!
Kasta tiket nyo, babae ti asawaan. Babae ba't ni Jana? Isong asawaan kon. Aniya! Jana, ganlan daw. Sakbay at ulagan tayo ti kasalyaw. Sigurado kayo, akap-kap na kanyang titunggal maysa. Huwag ngagpaisaw, Lando. Jana. Ta ambuyo, ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta, anak ko. Sigurado kayaw, nga ayatan nyo, titunggal ba siya? Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta. Nabiit pa lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga rudan, nanang. Uwan nanang, tatang. Sigurado kamin. Agkasar kamin. Apno saan da kami na sirmunan. Ta makareng-reng kayon. Iso nga min ti bagpagayo kada kami. Alang araw na. No desidido kayo. Ay sige, tulagin tayo nga rudan ti kasaryaw. Kasano nga dyan asino ti aggawn ka datain ton kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? Lukas ta? Agbarungak inton kaaldawan ti kasarta? Pun nga rod, kan agpukis ka. Anya? Ay sos, inalalaga ang tuy long hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Katanya nga rod, Ay, aganos ka. Umatidog tumananday ta ay, ngala, wena na. Siyak tungarudan timang make-up kan ka dyan Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka di, Lando. Wen. Si Kangay. Ubun mo ta. Napintas ka gayam, Lando. Allah. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan Iso nga, agbagbagay ta. Lando. Uy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Makapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumahiti suka nga dasili na. Anya? Ay na, tengat rabi Mangan ka iti salamagi. Pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo akasta. Inkagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi una yun o nagsipngat. Inka nga rod agbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Ta makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw kan ay dyan Unsa? Diyak nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! Agdantun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kun tatang. Agtrabaho akon. Addan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun Anya? Uray nga min ni Lando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. Anya? Niya balay latay so ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yun. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang.
abalayan ariyahong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo iti panagsikog ti anak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Wan nga raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Ngumdatamot ti para awir ka nagiti apu ko ta abalayan. Ay, wan nga rod Tabi si damat ngagtrap-trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak dan niya, abalayan. Ay, wan nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam ti agaw away ti maladaga. Ay na, saan kayo matamaw-awata nanang? Ideon pa asawa. Kaya't yung ngay waras ko ti pulig. Ngam itatada na sawak. At ipaandak nagputot. Ay, kwa gamin. Nyamot. Busy kayo mo gamin nga gasawa. Da kami kan ni abalayan ti maparigat nga agawawer kadagiti anak yaw. Isungay ta. Da naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga anak yaw. Uray husto ko man, nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kinijana, may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya? Sa nabali Tanagagat kami ta sawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isudat yung urlungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabadak. Baka ina na kami mula ngayon nga gawawer. Uray may salaang nga aldaw mo. Huwag nga raw na balayan. Makadi off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga apo ko yo Ta, kadwayo ida nga agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino ko mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po ko yo. No, panawan yo ida. Ikuyog yo ida Aniya! Ayan tayo maikadwa nga po ko ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dajay man nabalayan. Tumanaray. Iso nga ron tisip-siputak ta mga normuar manain. Ay, nasakitan ti sigil ko abalayan. Iso nga gawit tayo saan. Muhuna na. Nago. Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. Sige nga ron abalayan. Ay, anyangay. Ganos ta. Anusan ta ti agaw awer. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak dagiti anak ta. Gansa na bale. Ta nagpipintas kan nagtataarabin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan.